XFM Express Balita. Express Balita. Gipatuman sa pamunuan sa Tagum City National High School sa mga Bisayan Village, Tagum City ang hugot nga seguridad alang sa mga estudyante. Sa aktual nga pagsubay sa XFM Tagum News Team sa nasangpit nga eskwelahan atol sa tingsulod sa mga estudyante, maigmatong gina-check sa mga school security kauban ng mga personel sa Civil Security Unit kung sa issue ang bisan kinsay mosulod sa gate, estudyante man o mga magtutudlo gamit ang metal detector o paghiling sa mga bag. Samtang sa eksklusibong interview sa XFM kang Efren Kilaton usa ka magtutudlo o kasabtang ang head security sa maong eskwelahan, tumang matod pa sa maong inisyatiba nga mapugan ang pagdala og mga hinagiban o armas sulod sa campus aron malikayan ang mga wala gilaumang paghitabo. So, tanan mga kontrabando nga dili agay diri sa eskwelahan, makita gyud namo kay amo man gina-inspeksyon ng ilahang mga bag. Istrikto usab nilang gibatuman ang pagbawal pagsunod sa mga dili estudyante sa nasangpit nga eskwelahan. Dugang niya nga aduna nay pipila ka mga tinunan ang ilang naharang sa gate tungod sa pagdala og deadly weapon nga ilang gikumpiska o gipaybalo ang ginikanan alang sa kasayuran sa nabuhat sa ilang anak. Nasayran nga nasangpit katunguhan aduna kapin 7,000 ka mga tinunan nga dugong hagit sa ilang pagbantay adlaw-adlaw. Kung diin gipasalamatan usab ni Kilaton si Tagum City Mayor Tioy sa pag-augment og sa issue personnel nga dugang tabang sa pagpatuman sa seguridad. Giklaro usab ni Kilaton nga maong lakang dugay nang gipatuman sa Tagum City National High School og ilang gidoble ang ilang pag-amping human sa hiligig kapakitabo sa Tacloban City. Dindo ka mga estudyante ang nakasunod nga nagdala og armas og namusil nga misangpot sa pagkamatay sa tulok ka mga estudyante. Actually, dugay na siya during pandemic pa ni nagahimo na gid mi aning katong strict implementation sa dili pagpasulod sa mga bata nga dili ana mo estudyante o pagmonitor po sa mga amo ang mga estudyante. Kahinumduman nga humanay tabo ang shooting incident sa San Jose National High School sa Tacloban City. Nabalaga ang tanang ginikanan sa kaluwasan sa ilang mga anak. Butang ang gipasalig sa security sa Tagum City National High School ngadto sa mga ginikanan nga luwas ang ilang kabataan sulod sa eskwelahan. Sa mga ginikanan namo diri sa Tagum City National High School, kami sa school security group nagapasalig yun mi ang inyong bata pag nanasulod sa among tulunghaan 100% yun na sila nga mga protektado yun na sila. Safety ang among eskwelahan sa kanunay. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw permanente ang vision. Mag-Vision Express Soft Gel Capsule adlaw-adlaw. Katropa mo sa balita sa Tagum City. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News. XFM Report.